karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi, aking gubot ako una-una tungkol sa bugat ko problema. Usa naman sa problema, ha? Wa na ko trabaho, Sophie. Kamababa ng problema, ha, Brian? May mga anak ko, Sophie. May dako kong utang nimo. Naningil bagod ko. Ayaw problema, ha, ang trabaho. Ikaw mauhimuon kong manager sa resto bar. Unsa? Karon dayon, ikaw na ang manager sa resto bar. Sophie's Resto Bar. Nagkomedya ka lang. No, huwag ko magkomedya. Tinuod ang giingon ko. Nalimot kang ako'y tag-iya sa resto bar? Nagkomedya ka lang kay dili sa'yo na mo pulihan ang nag-manage ana. May manager ka, wa ba? Oo, pero ako rin mahibaw niya. Bayot nang nag-manage, dili ba? Oh, Og dali ko siyang ikasabot. Og pwede sam nga siyang assistant unya nimo diha sa resto bar. Don't worry, ako rin makiksulti niya. Sophie, Ayaw na pagreklamo, okay? Ipahimutang ti ka og maayong pwesto. Manager ka na, Brian. kuan. Sultihan ko na sa ilo na ana. Salamat sa buhaton mong pagtabang na ko, Sophie. Makiksulti una ko ni Carla. Carla, kinsa na? Carlito gud na. Bayot man, Carla ang ipatawag niya. Makiksulti ko, og pasabton ko siya. Og ayaw ka balaka. Dili na taray bayuta. Masinabuto na. Og sa ako sang kaluoy niya, wa siya trabaho. Mao nga gipamanage ko sab siya sa resto bar. Dili problema ang bayot kung pulihan mo siya, Brian. Oh, sultihan ko na si ilo na, Sophie. Kung salamat sa lain sa iyong pagtabang na ko. Salamat, Sophie. Maliit na bagay. Kalipay ko ang pagtabang sa tao nga suod sa akong kasing-kasing, Brian. Salamat, Sophie. Maayo ra gyud nga nakit-an ti ka. Tingalig tungod sa imong kaguol nga nahawa ka sa trabaho. Tingalig unsa pay mahuna-huna mo. Asa man na yung ka? Wasab ko'y tumong og asa ko. Ay, gipahungaw lang ko sa akong sapot na ako. Nga wala sab kamutuman sa atong sapot. Sabot nga, unsa? Nga ihatod siri ka dito sa ospital kay mao mo bantay sa anak nimo. Unya, wa ka na dito. Og lain na tong babae ang nakita nako. Oo, si Elvi to. Magwang ni Ilona. Unya, asa man taron? Pwede ka na ko sa ospital? Sisyon ko kahimtang ni Inasam. Pwede ba, Sophie? Wa ko mukaon sa bay. Uban ni una ko nga mukaon. Sige. Ikaw may baw. Hi man si Elvira amin. Ikaw naman ang nagtikaw-tikaw sa kusina. May gilakaw, Lodi. Sige lakaw. Sige lang siya lakaw. Ngawag yun na himo sa pag-apply trabaho. Hindi bahis trabaho ang gilakaw to eh. O sutihan ta na lang yung kastinor, ron di mahimong away na to. Mahibaw kag asa to si Elvira. Ay, nakasabot na ko, min. Tuwa na sa to sa bugo mong anak. Tuwa siya kang Ilona. Ay pagmukaon ka diha, Lodi. May sukaran ti ka be. Miyon na lang kong kaon mo, kanito, papagka. Gigutom ako di, nagsuka. Di kong kaon, di kong kaon. Usa? Kamunduha si Elvira, huwag kalainan ang utok ninyo. Parehas, good mo. Amahan ko. Bitaw? Asam liwat. Limulimuhon lang ko ninyo din sa inyong mga lihok, ha? Mura ko gway labot inimbaya, men. Limdan ko ninyo ug unsay buhaton ninyo. Traidor mo ko. Dahilom na, oy, traidor to taon. Isa mo siya gusto mo pa ibaw ni mo. Ugasa tong lako ni Ilbe. Ngawa mo yung kamubati sa usan na to ka na. Ha? Masakit to nga itong apo. Gitabang. O na to. Nya.
Anita mo, mura lagwaan ni mo, huwag bali ni mo. Muingon ka pa nga, gigabaan na si Luna. Ya, nindot na pagsulti ha. Tarong baka pagkainahan, musilti kay yunanas kagulingon ni mong anak. Inya kag mauli ka na. Nisibat lang di ay ito. Gipakatog lang ko. Unya ka lang yun, Elvira ha ka. Kung hangtod kang Elvira, mo na ipakita ni mo, Lode. Tingalig biyaan ta niya. O kung dilig yung kamusap na batasan ni mo, hangtod ko, mubiya ni mo, Lodya. O sige! Sige, biyahe ko ninyo! Panglayas mong tanan! Biyahe ko ninyo! Lode! Hoy! Asa ka, hoy! Lode! Yan ay nayak na sulti da. Aman ko to. Lode! Lod! Lode! Uy! Yay! Andar kita eh. Ginambahan mo sultahan. Askang lisurang sabton ng kinaiyang bayana. Lisur sabton. Huwag kalois kaugalingon na mong mga anak. Unsa kinay tabo sa lakaw ni Brian? O pa siya manawag. Wasap mo uli. Si ate. Hello, TLV. Lon, lagsik ng bata. Pwede nang ikawas. Gigasulti ko na ang doktor. Mayo noon, te. Pero wa pa man manawag si Brian. Tuwa siya silang opisina. Nagigsulti sa iyang amo. Tawgi, Lon. Aron dili tumabala ka bahin sa bata. Na nga, pwede nang ikawas. Sige, ate. Baybaon ko siya. Salamat, te. Unsa gani, palahusan na lang unya diri sa ospital. Aron makagawas nami. Ngaybong na ron tos mama uhain ako. Oo, lagi, te. Karon dayon tawgon ako. Nabalakas sab ko kung sinahitabo siya mapagigsulti sa iyang amo. Sige, te. Manawag dayon kong Brian. Usahay, ganahan kong ani mo kaon. Daghang tagkapilian. Naay mga native foods. Bisan unsang klase sa Sudan naa. Hello, Brian. Kalayo ko sa imong pananaw. Sophie? Huwag gini ka maminaw. Sige na lang. Sorry. Pwede adto na ta? Okay, asa man ta? Ihatod ka sa apartment o sa ospital? Hospital una, please. Tumagaon na. Hello, sweetheart? Sweetheart, unsa na itabo sa papagisulti mo sa inyong boss? Dihan lang ta magsulti. Hain ka ron. Muragsapa lagi. Daghang tao. Di ako na sa food court. Ano ko tang napot ka diha? Kasi kauban ni mo. Ano lang ta magsulti diha? Nagkuyog na nun si Sophie. Huwag, paingon namin sa ospital. Brian, unya ang... Dihan lang kita magsulti. O sige, bye na. Okay na? Tanang. Sakon lang na ako si Day Ilona. Siya ramang usa diya ron, uban sa bagong nataw. Ano guning pagkaon oy nga walang hilapti ni Ma'am Sophie. Nagdali pa kadto sa ospital. O niya di ito, wa sila makita ni Brian. Maayo! Day Ilona! Day! Rika, dayon. Modayon gyud ko. Kay di ay gida akong pagkaon. Anugon kaayo nga wa gyud mahilapti. Wa ni kaon. Unsa nang sudana? Kadaghan gud ana. Mao gayon, adto ra gini padung sa iro day. Mo nga gidalan ako nimo. Ako nalay balhin ini day oy. Napadidi man day ka kuan oy bibi. Palihog Rika, og salamat kaayo. Ato ama to igsuon nimo dito ron sa ospital. Gipapauli man lang ko ni ma'am kay to man si Mika nako Elvira. Nagkaila-ila na rig maayo day. May masabdi ayong gawing imo igsuon no. Pulos kayot ka mo mga buutan inday. Salamat Rika. Gipapauli ko ni ma'am oy. May nagbantay naman sa bata. Og siya si ma'am. Ambot lang og asa to. Nagkasulti may di palang gidugay si Brian. Nagkuyog sila si Sophie. O adto ko na sila sa ospital. Ay, mao ba? Nakita dahil sila? May noon. Nag-abot-aboton among problema, Rika. Nahawa sa trabaho si Brian. Mao ba? Ay, mangita lang trabahong lain, good.
Sugi lang ang tao, day. Dili kayod magalisod. Mabuhi kayod. Tuod sa day, oy. Lagsik naman po'y rabuyag ang bata. Nagduwa naman to. Salamat kun mauna. Gisultihan bitaw ko na ti Elfie. Gitawgan ko og maingon kuno ang doktor nga pwede nang igawas si Inday Sam. Kalalom ko ni atong panghupawa, day. Ang lain namong problema, ang bayranan sa ospital, Rika. Na, si Ma'am Sophie ay, iyang gusto nga ato ipahimutang ang batas private room o iyang yatagan sa deposito ang ospital. O may laing bayranan, nagkuyog man sila si Dong Brian ron, aw iya tong atimanon ng bayranan sa ospital, mga ayaw nalag kabalaka diha. Nganong dili man, Rika. Kinahanglan nga bayran namo si Sophie. Dako na mig utang kabubuton niya. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!